Hi guys, may gabi. So ngayon guys ay namin la mother nga nagpalit man sa timayami og sudan. So dinhi man ni hapon. At yung isda guys, tahon ka isda yung ipalit guys. So man hapon tato ni kayo na makapanyapon na dayon ta guys. Yan guys, kuha na ta para inununan. So na sila sa gawas nagkatipok. Kasi sayo na si Bibi Richmond kaya nagtanaw na siya sa kukumelon guys. Lipay kayong bata kaya na yung mother, nagabot na yung mother dana. So din hita sa kusina guys para ang atong pritohon daw napoy pako ato nang lapuhan. So nagprito na po si Alan og isda. Siya na lang nagprito guys. So ang inununan nagbukal na nagbukal na natin inununan na guys. Ready ta para sa panihapon guys. Gitawag na rin mo pa. Katulog naman ang ano na. Kanarilo na ako na plato di. Kaya ganahan ko na nga plato. Ogo, no. Ako ba yung plato sa... Asa man siya? Abi ka man nagduyan na. Small. Yo. Richmond. Tungaan ni Duy. Ano? Dili na mas nagdasal na. May dugangin na sa plato na. Ante, panyapon. Basig malusot ni Sai. Wala na nakapabot. Dalain na ba kalusot ni kasabayan ka na yun. Ala. Tara mo si Modi Richmond. Uy! Okay. Yeah, si Mother. Nag-vlog ko sa si Mother na to. Vlogger. Paano ang yaha? Spider-Man ang yaha. Sige na, sabi ko. Ang pagkip. Hina Richmond pagpre. Hina lang. Gusto lang. Ikaw gisko hindi wait luto. Sige na lang. Gusto lang. Ay ngot, panihapon ngot. Ginawin na pag-print na rin na. Dear fathers, bless us, O Lord, and bless thy gifts, which we are about to receive from the one day to Christ our Lord. Amen. Amen. Ingot, ali dan ingot. Panhapon sa tanan. Agay. Ang papansin sa si Richmond. Ya tulo na, luwat-luwat at siya sa iya. Dali na mo te. Ate Jijet. Yan. Luwat-luwat at siya. Ate Jijet. Na. Di sibuk ti. Sibog doy. Panhapon. Kama digit eh. Dali na te. Naraplato mo to. Biratong Ang bang gabi isa inyo Biratong tanan. bagot Di ya. ako karon sa family house ni Mother Earth ug ni Father Maniha. Oh, napay platuloy. Ano sa si Gigi? Atong isaw sa dani guys. Gilapuan na ni siya so karon inyong dunggon nga maglagurot gid ni siya kay nahapko ra man siya pagkaluto. Kaya po guys. sa kanya na amon ni Ang mo mga am. Buot man ka. Grabe kay kahalang oy binuo ko. Kaya mo lamig kayo. Hali ka. Pag-ilig naman yung mag-uusap. Kaya ako sili. Dala. Mga unta ninyong tanan. Pako is life. Lasay mo say. Kami doy dili. Naunta. Patay tayo. Ano yan oh? Ayaw say. Ano may say? Inununan. Yatsin. Nada ni si Gigi Vlog. Ala. Halak eh. Di na lugar pag-anti, digit mo lang. Gigi Vlog. Ngalan na siya, kuan. YouTube. Sa Facebook. Ah. Panhapon. Tingala sa kapusa dito sa Facebook. Nyapon sa Richmond. Panihapon tato ng guys. Tuwa pa dito diay. Pulog yun lang. Richmond. Kaundit ka? Oh, hindi na ka nagkaon ka na. Ano na siya kaon? No. Ang sige, kwan mo. Ha? Yun sa na mo. Kapaan ba? Umutan ni Dad. Halak kayo. Asa ito yung blong winurot na? No. No. Ang amali ko balay. Kaya luto mo dik. Dari ni teko. Yeah. Ayun. Bakit halang?
Kamu dia, adik mo din eh. Nalagbok ako. Hoy, dali mo, panyapan! Nulog. Hindi po ano ni mo, te. Nani, di ako ganina. Naisasawan si Gigi to? Ganda maglambi. Tagal na imong video dia. Ay, dali Marvin. Alam ko ba? Aldrin! Aldrin! Nga to, man matagay ha, ano kaon. Sige dia. Nasa dyan? Adren! Tusto, ang tila na, lakuan. Ano? Halang kayo ya. Ha? Halang kayo. Dali, ito no. Ano? Ang tila, tusto na ito. Tugaan mo sa pera na sa. Makatudkaan sa tuwan. Pandamay na ka. Halang ah. Hala, kalibang Dani. Ano akong tuwan? Asili. Halang kaayo. Buka mo kaya. Gamay naman yung halang. Yan. Kasi mo kaamba na ah. Aman si Marvin. Kita tuloy. Ay, dali lang. Nag-busy, maghapon doy ta. Ang gabi eh. Kaya nga eh. Unsa oras mo nag-uli? So, dito ka ke. Wala man? Pabo ka man na mo. Ano? Ha? Pabo ka na mo. Ada pinatabo? Ito sa paan. Wala sa tinsir. Ah, kamu dito nagabay di ay. Uy, may mga ungay ka. Wala man lagi si Imet nagkaon lagi. Fried chicken na daw ya. Pangarap ni. Wala na kalong. Sino itong plato na Wala. Pangarap ni. Ano si kanto? Ano tayo niya? Baon si Mimi sa pato kay pagkabitok. Ha? Dito ang Mimi sa pato kay pagkabitok. Ano lang? Ano? Kaon ka? Hindi ka pa kanya? Gutom na ka? Man na. Niya po. Agay. Ay, panamak ba kay sakit? Nagkaon sila niya. Ikaw na daw sila. Kana. Si Aldrin te. Tagal niya. Nang saka mon. Ang patulos mon. Wala. Doon niya na do. Ako may kaon mama do. Ismon? Kaon na. Ano si mama? Wala mama. Ambot baba si mama ka ino to. Ato ba kasi yung kamera? Sarap sa makabi. Uy. Ante Maria? Nag-usap ka diha? Hintay ka para anong bulang huingot. Hintay anong para. Ay, ano yun? Tanda salida. Tulong. Bukog man din. Balik sa mga gamit. Ulaw ang mga bulong. Bulong alaw. Parang doy diha.
Magbali-bali dia gagaron, pero kotoy ninyo tiyan. Alang gamay. Limar kabok sili. Alang gamay nila. Bisaya sa mga sila. Limar kabok. Bisaya pa gid. Lem. Kaya sila kung magputang dapon ng utang puto. Kaya nga po kayo. Kami na banta. Kaya kayo. Diyan sa mga pagutahan to so. Sige, gatan. Kasi nagutahan. Yummy beer. Salad. Sama na yun. Wait. Bidin lapod. Makaon sili dito. Gani. Gidugangan ba ito na magsili gali pagka manatag sa inyo? Apa sila BJ? Namaki makamok doy. Wala pa. Kan sa mo apa maki? May time. Exmon. Ilang sa bangsi. Ilang sila sa tamban. Dahil ay kwarta nila di ay. Pagsulungan naman ko nila din eh. Dala sila kuan. Ikaw nga permita busog. Wala ang diet. Na lang. Alam ka pa ni Blanco ito lang Mama Mercy lang. Wala ka. Hindi ka magigilad to. Di ka nakuha ka dani. Kapit niya. Lagi. Ay, isa ka yan eh. Bulang hoy. Gato dito ka ante Mercy. Nakita to dito. Labura ba ng bulang hoy? Ikaw na lang sa bulang sa. Kaya ato pang hapon. Lah, na-print yung video ma? Kaya nga pa sa si diin gani nga. Pagdala sa bulangoy. Ma. Gusto ka dala? Dalang ko sila. Nakay ubi ato dala. Kayo dito. Na, pero pagkuha kasi sapa. Hindi na yun. Lumay. Diin. Pwede sa magkuha dito, pero Ano pek? balay. Natitirahan mo dito? Hindi mo sa to. Kung ang niyo sa butang di. Katun na to sa ay avocado ba? Dugay na kayo na nga tinanom. Ubihan sa na. Dito din tabi doon. Ubi. Okay. Iman? Labo mo kayo sa mga lungal. Diba? Bilang dugay na kayo? Dugay na kayo susoto. May doon na itanong din. Hindi ka tali. Lain sa nasya kung dapat sa kugunon. Kaya at nga tusok sa kugun. Hindi mo si Kugun ka na. Dili siya kugon ang ilalom dito sa katong dito sa avocado nga mga sagunoy man. Oy! Mga ko ang sagbot ba? Mga apil kita. Bulat pa ko sa buta ko. Ha? Bulat pa ko. Mga pakon. nga, ang gangadangat ang iro. Kita sa Nakuha lagi silbi nga anak ka kaso. karing. Dagko kayo. Nga. Ubi. Doy, tubig palihog doy. Hindi, sa baon na tawagan sa Ay, inyo na. Reluna, kana lang. Kana? Nagtawagan? Jeron. Kana tasa lang. Dako. Aha, na yung baso na ko. Sobrang kapal mo. Kinsa? Kinsa ma? Nakulong tawaga. Ada ba tawaga? Salamat sa panihapon. Sa ila. So guys. Ada ba sa ila? Andito lang kaya ako rin magkuhan. Ay, ito ni Ina. Yang hagan pulba ni si Owan. Anong tunga, may papruka. Hi guys, mga tumini Alan, Mimi sa sapa. O si Alan dito nag-una. O si John Paul. Okay. Ang lobby nahurot og kuan. Wala ta bayagig kagiuban. Wa tara bagig kagiuban. Nanong gauban-uban ka? Nag-apas ka ra ha? Nanong din himan nag-agi? Oo, kung nag-agi din hisukad guys. Namag agianan na ni Ilbotoy. Kasi Ilbotoy nanguha magkahoy. Dani din siya nag-agi sa likod sa balay sa iyang papa. Dili kayo bangilid Dani guys. Dili pareha dito sa pikas nga pertikal ka bangilid.
Okay ra day dani diagian. Hawan-hawan dani ga. Hawan-hawan dani gamay. Dili kay bangili dani. Ayo panggunit. Kalaki gid ni mo mi. Ayaw like here. Dala mo kag lighter. Oy. Agsirit kita guys kay ngano. Danlog kay ulan man. Pero okay ra day dani. Hala. Dili bangilid pero pag abot dito day bangilid man. Ingon ba ako nimo nga di ka maguban na. Bangilid kay dani. Kani siguro nga palkata ang gi. Kuan madili na sakop. Isa. Bangilid man day dani eh. Nay bangilid pero mabura. Sabi ko dali sukod na eh. Samok ba ni si Mimi dani dahil sila ni LG ko agagig ko sa kawayan guys. Nga di na ko manaog dito eh. Agay, nalusot ko. Hisos alan danlog kay dani si mong jagian. Nalusot ko, tatay. Balik na lang mi ay. Danlog kay dani ay. Di mi kaagiani ay. Una, ti. Ta balik na lang tamita. Ano, balak ka diyo? Kaagi si Dani. Uri, hagdi. Oh. Nahigdanan di ay. Nahigdanan di ay nila. Alan! Alan! Ay pagsing kita diha. Tabi apo. Nakasasapa. Tapi ako alin pena lang masasapa para mamuka. Kimuan ay nilagdalan. Naikawayan na na guys. Oh. Ako nalagyan na nakawayan na. Mm. Diba sa una gagawin ka na? Mm. Dagko. Mama. Kimuan ay ogdalan ni Ilboy. Pero gyapon tag kumpiyansa kay ha. Mi, tabangi sad ko mi. Asus Ginoo ko gikram na kung tuhod. Balik na tata. Guys, si nanay. Nagwigin ko Lord. Diyos ko Lord. Abang Lord. Anan ako, nay. Ha? Anan ako. Yaan kita. Tira, agit-sag danan. Anan ako, Dani. Wait lang, nay. Tanlog ka ayo. Guys. Katawaan lang kayo si nanay. Ako'y Ginoo ko. Nalaro sa kong gunitan. Hapit na kulang ko yung cellphone. Sami. Danlog na kay Dani oh. Kalat pa si nani, guys. Danlog kayo dito pa yung sapa. O nagtagas ng kawayan. Diyos ko, Lord. Wait lang, guys. Isbog sa tanan. Agay, bo. Aray, ngapit ka na digiyas. Out na ako na. Ayan, guys, si nanay. Ato bangbangan guys, kaya ron dili kay danlog. Nanay. Ayan, guys, si nanay. Kalit pa. Nangahulog ang lubi. Tama siguro na dambil na Yan ang dambi. Ang ba man pahulog ang lubi. Agay! Agay! Chika na ah. Dapat ko na digiyas. Nanay. Tama guys. Ano mga kawayan na guys, di na sa ngalan ang panguha ang gamit og kawayan. Na kang elbow yung lipoy no tulo. Hawan man na diya. Hawan man na diya. Ha?
Apil niyo nga palkatalan eh. Anong isa niya unang kalahi? Gawas. Katoy to dako nga punuan. Unya natanaw na ni mo tlana dito. Ha? Gitanon tani mo ang muhon kung asa dapit. Ang muhon lagi Balhin? taba na sa baha. Apil ang lubi na lang gitanom. Dapit sa dako na punuan. Tindak. Ikan na ni sa kawayan. Unong kadupa. Ang dutla Tukingon. utlana. Yung Nga nakasulod man lagi nilang saging dani. naingon nga ni Mike sa una ako na gaw. Naning gaw saging na ko gaw, hindi nakasudi na agaw. Gaway buli magaw kay saging na mana ah. Di lagi. Ay tanong mi sa pagkata. Kaya na rin pagkata nakasudi sa ako diha. Muna pagkata ni Dani wala na tumbahan na. Nay mo hindi oh. Unahan na wala na. Kay Dapat sarang pagkata diha. tanuman tani mo og kahoy. Kaman ko yung pagkata na ipapa. Oh, mo to bangga sa dito na. Lupit, nindak. Ang sukuro ni mo day kung dito tungod la papa. Namay muna na ipapa. Mo kani mo Ito tinindak din sa lubi. mo sukuron. Ito sa naay bubo. Karungan nila, wala daw sila pagsurbi. Wala maon pag hibal-halom mo na mo pagsurbi. Ang wala mo na nga dito. Ano yun? So yun sa may bot pasabot nila ipasorbe pag utro. Kung babot suno naon mga tinantra sila. Leti ako. Sila may magdiskumpiyado sa sorbiyor lugar. Ilboy baya. Uy, ay pasabay-sabay dyan sa pa. Pagdali. Mama! Diyos ko tabang. Sayang yung kawayan nila lang iputol ng ibiyaan. Gisakahan na nila ko ay. Wala man? Wala lagi. Kaduha naman yung buka kaya pag tinugal na mo banda yung sulod. Tay! Nang kubutong! Wala na ko dito na mo. Tay! Ha? Butong! Wala ka kwa dito? Bulig. Tay! Butong! Naunhan din, naunhan. Butong! Nagsaan ka butong? Si butong na, bari butong. Ato na. Lahing mana. Yung malahi. Lahing lagi na. Laki-laki. Nilahi tay. Lahing lagi na. Lagi. Hindi tay. Lahing na siya. Tay lai. Hawa dami ka nagsaka na si Kuya John Paul dami. Ano ni Mimi guys. Basta magbanag na si Mimi sa sapa, alam na yan. Kaya mo siya kutsara ni Alan no. Yan ang kutsara. Yeah. Inom. Tapaw dayon. Inom ko na siya sabaw. Tapos, loto. Luto din na. Ako lami. Yes, thank you, Lord. Ay, nagagagutog. Agay! Hoy! Iyan ko pang sabaw. Na, asa ba? Ibugat. Asalan. Ibugat. Di siya kadaog. Iba laman ng makainom di kadaog. Dako sa bangag di. Tamis ding. Di tagaling ko din. Tamis. Di ta kahurot og isa ka butong. Kahurot ako na. Isa ka butong nga tubig di ay. Agay, bari. Di ta ka panghalin guys kay basa kayong Yuta. Ayaw yung ang sabaw. lamit yung butong. Atong is.
Sapa gid mi. Lami kay ang butong guys ah.